Ay, anyamat kastuyan. Awan pa'y may suot abaron. Muring amin nun. Ay na, amom mat ajak masangot aglabala kay. Intun day off ko pa'y lati pa naglabak. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibaganan tupay ng under di sayak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa umon ma. Ito lang mat nga awan trabaho. Mano atawan na nagtrabaho akiti construction. Adandani pa'y nakadisgrasya ak. Apay, awan kadimat karbengak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan ko mamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsaak no, napigsaak. Ngam aginana kang rugmut Apay, hindi ka makawawat. Ay, ingkakit aglaban. Ay, manjak. Ibaganan tupay ng undermak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldom. Ay ka, problema ka dahi na. Anyat nagan mo aday, kan manutawin mo, single ka kadi, wano sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Kahit nakaamuam nga kasapulan na kitibabaunan na aday. Nakitak mat EJFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw, mabalin mo ti mangruging agtrabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababaunan. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababaunan. Ha? 3 times adilang ti pandangan ditaw, awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan, sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan nga trabaho aday. Ay, paiso aya nga adda ka no babaunan niyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga ron day tangay. Makaamu di manugang nyo Kuna namat a problema na kanudaitan. Adan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anyalat kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kan agid ida Agkuy-kuya ko ijay balay. Isungarod ang nagtrabaho tadimat aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipas dak apagtrabahuan na idi. Di mat simbrakan, nagbutang. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Dak amukan ko na. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan may na? Di nakapagserbyan. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagserbyan. Kundi nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wen, takabailak ti mangilaba iti badok, ading. Nilakay ko na ang ti pagserbyan. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa itaday bagak. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga rin ti sweldokin ka niya. Ni, apay ngay manong. Una, tabasit mo ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok tag-awid akon. Pumanawa ko nito'y balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta apa nagpay mo kas babaw ng diti balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng. Kat sinaur nakmat ngamin. Sasauran nakmat manong. No kas ta nga raw, jak itudon at isuldam. Ta di ka mo tagtungpal iti tulagan ta. Anya? Kat, kasanulangan nga jay diaper kan gatas ta anak ko. Agpakpakaasi ak manong itad mo ti swildok. Sige, ure ka gudwalangan iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplite ang agawid. Ha? O sige,
kita akno kasanaw, Mina. Ay na, nagpintas ka yung asawa ko na ya. Nagmayat nga agkanti pingping mo bakit? Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso ang nalailo ka manan. Ni bak may nagsuldukan ba kay? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti ipasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan kwa na. Ala ka din ba kay? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas da ijay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamot ka na. Nagpintas ka pa boy. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplite ng awid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko magnamin di pitakak ading. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan. Agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Langina dahi di ginatang ka. Swerte ano malakom dahi dyan. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan ngagpailay. Tay nakilako di washing machine tay iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may darom. Kay, agila ko ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day jay. Di ka mangamin mang to di ti kwartam. Ay, di mo ilako day jay. Saan at tila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin ngagkatulong kat awan mo't kwartam. Nalastog ka nagsasao. Gaputad da trabahom, tagibas si tanak mo launa ya. Kahit basol ko nga rood na awan trabahom. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bagat ka ng ilakok di washing machine mayadaing. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siya klagan tiyawin mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawak paraking ka. Kinapuno na nabayagan na kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw. Nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kaya't na kuno saan. Ta panawa kong di asawak. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawak? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga ya, tanta adamat ti itsura manong. Eh, patsin lang kamin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka daing. Wanya, kaya't nak, ta agawin tan iti lugar yaw. Katanyat pagpleti tangay. Agdiskitara ka. Manumad la ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmanok na na. Ada, sumbrak kayo. Apay, Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasyada. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya. Basta diya kay pay lako maag kakaida. Tane, diya kayat ang maulit nila pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taam mo mat a single mom ti anak ko. Wala na. No, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapul nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita, nana. Sige nga rod,
Jak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pel agkakaida kini mina agkaida kayon to no ikasar mo ti anak ko. Nagkasatak kinayat nak mira. Wan angam ada matanan asawam. Nagpada talang. Padamot na anak mo. Ay, Kung saan natamot na pagkaida ni nanang mo. kat aganos ta Agam, ilibas tanto tiyag kasilid. Nagridam tumat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kasya nakaturong nga marik nanamay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaakon di asawak. Inak to alahanin na kiti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Way, no kayat mo, kuyogan na, ta duwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat Baka anya pa itaramidan di asawam. Kahit andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan akong. I-post mo lang nga niti social media. Ipanawaga, mamapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay mo takas ti purpose mo? Apay, missing nga kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikatin din pus mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Intong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa'y lang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Aga brudak. Anya? Ijay. Kat iji abroad ah. Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di mo ibagbaga sa dutak. Ne, imbagak aya asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. Iso nga aga brudak. Ngamnay, di mo nam naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sakto makapaway. Kasano day ta? Adan aya passport mo. Andan, inlakad ko iti limay. Anya? Nagbiitan ngay. Na moderno itan. Automatic kami na yun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamot ang imbaga. Talaga, Jack, imbagbaga tap na maklahat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga rod. Sana yun. Kabalak ti agbiyahe asisya. Dagat kastan. Di pala nag-apply, aga-abroad anagusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kastamot nga rod ti kunak tatang. Iso alinapdak ngam umapamat. Ngam kunanamot nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kuma. Imposible mat na itan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Aga-abroad anagusan. Bolilikaw. Nen, dumundin ka, Rafe. Ha? Ni, apa na nang? Dinakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundin ka. Taagidaak dito'y abay mo. Tapno mabantayan ka. Anya? Nariknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka na pan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napig sa tiradar ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan ma di aka ipapananday to'y. Kaya't kalaang abantayan, Rafe. Ni ko mga rudmina ti abayan nyo sana siyak nana. Siya ka nga rod. Apay di ka makaawat. Agyaman ak unay itiindanon mo kanya kain san lando. Jaklay pagarup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Pero oras siyak. Kasla jakpat yan tinakita ng naglawag. Naka-holding hands da. Very sweet na nga kuy-kuyaw. Sandak nakita insan. So na lang tada kadwa da bakit. Nanang siguro di babae di jay. Insan. Sige, mapanakon. Oray taintad kong kadres da. Makamukan na niya taramida minsan. Masyanak lakin ka so may bagak tinakita. Wan, nagyaman ak mananin san lando. Halo, Emma. Apa yung mawag ka? Awan ang kini ba? Papa
Apay na italasong batang tawag ko. Ha? Apaya? Parigang harap di signal dito abroad. Abrutarapam, manangan lilang. Ha? Di ko nang ang mo tararamid ang Rafi. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro ang pinagdahod mo dito balay. Kampay di, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Awan babaeng mo. Alala, sana po no reta. Pudno mo ita babaw ng langit eh. Nabidlaan at daan kami ti relasyon. Wal, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramit ko ti kasjay, nga po iti utang ko kinkuana. Kan awan na pasama kiti nagbatan may, ta strict na ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangagkuti saritaan nyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na. Sina akon ni Emma. Ay, sinina akon ko na kuma. Tumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may si asilid. E di dya mo pailaan nakita ka sa balyan tinariyak na. Kasla saan ka mapagtalkan na tao. Ay, kuha. Sinina akon dyan sa awak na. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Pag-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Ada akon. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kin ka. Ano, sobrog ka. Tani, adar aramida. Ha? Anyat ko ko ang. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho. Ha? Hindi nakpanawan adarlain. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsing-sing puwit akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Tawanan bibiyang mo kanyak. Ang sinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di, Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. Puno, anagyanak iti balay damina. Awan na pasama kiti nagbaadan may restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Bumulod ak man iti kwarta man ang dalin. Paggatang mi ko maiti bagas. Apay, di pa'y nakasapul iti trabaho dyan nobyom ay Alena. Nobyom ko nakaata di kay pa'y mat nagkasar. Saan pa'y tadyak pa'y laparwaran iti balay. Apay ngay, kasano nga ro na makatagad no di mo parwaran? Anyat kayat mo ag senyorito latan? Ay, saan mo't manang? Kalkalpas na lang amin ang nagbabae. Iso adyak pa'y palubusan na rumwar. Day takot ngamin tanatangkan ti ulom, Lena. Imbagak pala idya sinaamon day dya lalaki ta konsumisyon lati pa inakin ka. Awan lang arod trabaho na nagbabae pa'y lang. Adyak mo't nga rod basta masinaan. Tay ayat mo't nga rod manang. Day takot ngamin tanang kay ti gwapo. Diyay kinagwapo na ti pagpatpatayam launay kenkwana. Urag dadatan ti pananggulgulib na ken ka. Namin ado, naginuliban na ka, ngam di mo pa'y lamasinaan. Sinaam kay din, uray tawang pa anak yo. Ay, saan amana? Diyak kabailan nga ramidin dayta. Saan abalen ta? Nagkari nga agbalbaliw ka nun. Kat, manuti ka sa pula mang kwarta? 2,000 kumano adda manang. Mala, mabitla nga rod, Lena. Naimbag pa dito akong parek. Nakagatang man itilugan nan. Asino akong parem tikit kitaam dita cellphone mo? Ni kumparek aramon Impos naman ang ti kabarbaro alugan nan eh. Sa bagay, aday di abroad nga ni bakit na. Lina, apa no padasam mo ti agabroad? Ay, manjak. Sigurado nga agbabae kan tumanan no adda akon iti adayo. Iton tupay nga agdindin natak at gulguliban na. Anyan tulaangan no adda akon iti abroad. Unay ka na ya bakit? Nagkariak lang nga rod ngagbalbali wakaon. Tsak kaya tikas niya nga ramen. Promise. Iso nga agabrod kakit tapno adamat kwartata. Agornong ta.
Agi patakner tayo ti balay ta. Tapno saan ta nga gababang latan. Gumatang tan tumod itilugan ta. Ket no makaurnong ta, ag negosyo ta. Tapno saan kan nga agabroad. Kumpurme, Freddy. Panunutok pa'y anaimbag data. Kaya't ko kumati agabroad ngam jay asawak ti pampanunutok manang. Apay, anyat problema iti asawam, Lena. Amang ano agbabae manan. Ay, jak mabantayan. No agbabae manen sinaamon. Anusam ketikas jak klase ti asawan. No kayat mo taga-abroad, bagam tatulungan da ka. Kaya't ko ama nang. Numjay nga rod asawak ti pampanunutok. Amang ano isukat na. Agabroad ka, kidi. Barang makaurnong ka kat pumintas mo tibiyag mo. Ni nga rod Freddy ti pampanunutok manang. Awan mang bantay kan kuana. Da kami timang bantay kan kuana no kaya mo. Kasano ko mabantayan nyo? Kaadayo mo dito iti pag-abangan may. O di pag naadam dito balay. Talo kami amang bantay kan kuana. Siyak, di tatang kaninanang. Imposibleng agbabae pailaang no dito ti pag naadan na. Agbayin mo't siguron. Alaman nga rod manang. Kayat ko no dito'y balay ti pag naadan na. Natalgod ti panunot ko apumanaw no dito iti ayan na. Nala, ibagam ijay nobyom tadituyan balay ti pag naadan na. Jak kumakayat tamumot nga idi pailaang kat jak kayat na dyan agbalin abayaw. Ngam gaputin lab ka launay kan kwa na, ala ikarigatan mi nga awatan dito'y balay. Agad, kasano? Rugyam nga rodan, timang ipag na iti papeles mo? Sige manang. Taagsarita kami token ni Freddy. Nagkuna, ngagna dito balay dahil jay alalakay. Agabrod ka no nga road ni Lena. Katikayat na mabantayan, jay asawa na. Apay, ubeng, ang masapul abantayan. Tapno, saan ka no nga agbabae? Ay na, nung na ito lang nantikas jay nga aramid na. Uray sa nga ribo a bodyguard timang bantay ken kuana. May pamuspusan ng tulat na ti agbabae, no talaga akasta ti ugali na. Ala, patgan tayo latan ti kayat jay anak ta. Tapno makaurnong mat iti kwarta na. Nakakaasin ni Lena, no saan nga agsalukag. Tada mo sadsadot day nubyo na. Di na pa'y lang amin sinaan. Amom lang arod mo no kasano ti panagayat ni Lena kenkwana. Nagtalaw pa'y nga rod iday, gapulaang iti day dya lalakay. Naulaw ngamin na dyan nga anak mo. Mahilig ngamin iti gwapo na dyan, Alina. Anong tagwapaw, no sadot might akas ka na babairaw. Namin na daw, nagpagaan ta jay anak ta. Asinaanan, day jay alalakay. Agam, awan denggen na. Ipatangken na nga, ay ayaten na kanula unay tinubyo na. Iso nga awan maaramidan tayo. Narigrigat, no agrebelde jay anak ta. Iso suportaran tayo latan ti pakaragsakan na nga aramidain. Kasanunghay, Freddy. Umadanin ti flight ko. Umakartan ijay balay dananang. Ibunag tandag iti gargaret ta ijay. Ta ijay kanton nga agnaid kabayatan ti kaawan ko. Kasla mabainak mo na makipagnaad kadananang kantatang mo. Amangan no uyungan daktaw. Saan? Apay ko mangaramidan dati kasta. Siyak ti makalaban da no uyungan da ka. Mabainak sa makipagnaad ka nakwada, Lina. Ore dito ya kon boarding house tangag naid. Di mo't adda saritaan ta, Freddy. Nagwan ka nga ijay balay ti pagnaidam. Diyak nga rod patuluyan ti agabrudan no di mo kaya ti agnaid ijay balay. Ha? Ay, saan ah? Sayang ti panagabrod mo. Alang aron. Agnaid aki di balayaw, Lina.
Itatadakan dito'y balay, Freddy. Agsingsingput ka, ha? Di ka garamit itisan miya kayat. Ken kang runaan ti amin. Agtrabaho ka. Saan aga po taada ijabrod ti anak me katag senyorito kamitan. Wan, Freddy. Tawan senyorito kan senyorita dito'y balay. Amin kami agtrabaho. Sumapul kan iti trabahom. Nagrigat mo't kami ti makastrak iti trabaho manang. Nalaka, no kayat? Adda nga min sadsadot mo kat. Adadaman na sumadot kay tanata nakabrodan di kapsat ko. Manang, ken wen gayam, umuli kan tuman ni Jay Bubong ta pinturam, tanay, aglatlatin Jay Yeraw. Ha? Wen, tatang. Hello, Freddy. Kumusta kan? Kasti ah? Ne, apay nga yung kaslasaan ka naragsak ka makisarsarita kanya. Kasano? Limitado ti garaw ko diti balayaw. Masiputan amin agaraw dito eh. Kaya't kung ti pumano dito Elena. Agsubliak lang ni ginagabangan tayo di. Ngunusan, agawid ak pa lang di lugar mi. Ay saan? No pumanaw ka dita balay, nasaysaya at lang agawid akmutan dita Pilipinas. Anya, agawid ka, adi pa inalpas ti kontratam. Ura yan ah! Basta mabantayan ka! Ngala, jak nga roden pumanaw. Saan ka komportable dito eh. Sige ah, ano sa kon? Ala, sana bale, tanumalpas ti kontrata, jakon agsubli dito'y abroad. Iso nga agurnong tawan. Tapno makaurnong ta, iti pagnegosyo tanto. Uwan na. Bagbagaam to nga rod dagiti dadakkel mo kan tikabsat mo. Saan da kumamot baon kanyak ah. Pagbalinundak mo't nga alila diti balayon. Ala. Bayam, takasaritak to ida, Freddy. Pagsayaatan na tara aramidin may Elena. Isursuro may itirumbeng nga aramidin na tapno mairwam iti trabaho. Tapno ito nagawid ka, nagagutan jay nubyom nga agtrabaho. Ay, kitain nyo taamangan no masobraan nyo mo timang ibaon-baon kan kwa na tatang. Di mo't nga min sumapol iti trabaho na. Isa diti balayan at ipagtrabahuan na. Anyamot na ti aramidin na dito ingay. Aglutaw, agdalaos, kan aginawlaang mat. Basta di yung ungtahan kan pagpabainan. Taamangan no agpasugnod kat pumanaw. Uway, Okay. Saan mo't rumor ni Freddy dita balay, tatang? saan? Tabantay sarado ka na kami, anak ka. Kumusta nga, hindi senyorito abayaw mo, dalin. Awan mo't lat maday, ama obserbar mo kinkwana. Awan nga tati babae na. Awan samot, tatang. Mabain siguro, tada ka nga ro dito'y balay. Tapos kultiro pa na, nagbabae pa ilang. Huwag nga ro Ngamnay, kita ba? Ang mga madibilap tirik nam kinkwana. Kanayon kat nga ron, ti panagkuyog yaw. Anya? Itatang mo, tila ibagbagana. Ita niya kumaga pungay. Pagan ano kumangay, ti kasya klase ti lalaki. Sadot. Uwan angem gwapaw. Ay naawan serbi ti kinagwapo no sadot tumulaang kan babae rupay. Sakit ti ulo ti kasta. Kan may san nobyo ti kabsat ko, apay ko mga agawag. Ay jak marami dayta tatang. Mangan kan Freddy, apay akit kita anak. Kan apay naglibas ka rin waritay. Nakainom ka pa asim mangpet. Wah, anday baga, ket sabi ko mata, di nakgurguray. Anya dayta Freddy. Amok na-develop tiriknam kanyak manang dalin. Ha? Ni, anya ka din dayta nga ibagbagam. Amok manang, agayat kan kanyak. Anya? Siyak nga tatagayat kan ka, wano si katagayat kanyak, Freddy. Ha? Ay, no, ibagak awan. Kaya't nakade dalin. Ha?
Anay ko, apay ngagsipat ka nga eh. Napusko la talaga ti panagropropam. Awan respetom. Di ka na agin didi. Amok nga damatrik nam kanyak. Iti dito kinagwapok. Saan na maaway stirik nam kanyak? Oh, imposible ah. Ala, tumakder ka ditan. Irubat mo dagiti kawis mo tap pumanaw kan dito balay itamot laang. Ah, pumanaw di pumanaw. Ang amok dalen. At dali mo da pa naggustom kanyak. Hello, Tatang. Apay nga yung pinapanaw yun ni Freddy dito balay? Apay, saan pa nga imbaga ti kabsat mo ken ka ti makagapaw, anak ka? Nagbastos ti pa nagngiw-ngiwat na. Awan respeto na. Awan babain na. Amo ka pa madakas yun lang ang daytagan ni Freddy, Tatang. Kinasaritak ni Freddy. Katawan ka no, mati kinapudnutin danon ni Manang dalin kanya. Ulbaw da dya lalakay. Apay, asino ti mas patsyam? Nakamay akapamilya mo no da dya apriday. Tatang, Agpanunot ka na imbag, anak ko. Isaksakit da ka, iswadanggan na kamay. Sinaamaw na dya lalakay. Taulti mo, kabsat mo, kasya ti panagsasauna. Awan respeto na. kasanungatan. Diyak makaid na dito yung mga pampanunot itinobyo. Ta pinapanaw yung mutin di tabalay. Lipatem langan na dya lalakay. Sinaamaw, awan babay na da dya. Ay saan, Tatang? Ay ayatok ni Freddy. Diyak marami, di bagbagayo. Saan di ka agaw awin. Lipas ang pati kontratam dita abroad, ta sayang mo. Basta ikarim, adinak isuksukat, ah? Di ka agbababae. Wen ka di. Nagbalbaliwak nga ruda, nani. Di ka ngamin agpampanunot iti negatibo. Basta isaksak mo iti panunot mo, asika lang ti love ko. Ti babae, iti biyag ko. Ala nga Rod, jakon agawid, talagpasik pa iti kontratak ditoy. Aywan, nagsweldo kan. Pauitan na kiti kwarta tapag bayad ko iti abang ko dito ili. Juan, pauitan ka inton bigat, Freddy. Nabayag adinak pinapauitan. Adumot siguro ti urnong mo na niya, Lina. Kwa? Damot basit, ah. Ipauit mo kanya, tagi patakdera kiti balay ta iti lugar mi. Ha? Sigurado ka? Wen, di ka madanagan, ta send kunto ti picture ti may patakdera balay ta. Manipod rugi, aginggat malpas. Agsingsing puta kon, tanay. Lumakaya kon. Nauma akong nagbababae. Agsapulak iti trabaho tapag tinulungan tangay patakder ti balay ta. Talaga natangkan ti ulo day dya Alena. Nagadun a red flag iti day dya alalaki. Ngam di na pa'y lasinaan. Jak amaw iti dayjay akabsat maw. Inulaw ti kinagwapo dayjay a Friday. Kita kisaanan nga maw awag kadatayaw. Wen ata di na kaya ti mabagbagaan. Ipatangkan na ngamin ti kaya na. Ay, anya nga taya ti aramidin tayaw tapno dumngeg jay kabsat maw. Masyanak kan nilina tawang mga rod na talgad at trabaho na. Ngam di namat kasyan ti bagina. Dayjay latan alalaki ti pagtaytayakan ti lubong na. Hello, Manang. Apay ngin mawag ka? Wana, tadi ka maumawagan ading ko. Apay nang lipat ka? Ah, kwa, busy ak ngamin iti trabaho, Manang. Masapol nga ag sideline na, tapno malpas ti balay mi. Ni, apay, adamar arami da balayo aya. Adda, Manang. Ijay lugar da, Freddy. Ay sos, di kag taltalak iti dayja lalaki Lena. Sigurado mayaw awan ti kwartam. Saan, Manang? Takanayon mo't nga agi forward iti ladawan ti maararamid a balay mi. Patpat jam. Kanulbud dayja lalaki.
Masayang lang ti pagbambanugam dit ako nakmanan. Danggan na kami kuma. Di mi kayat ngagbalin kanto ang nakakaasi. Isa danggam mamma ti pa magbagami. Sumapol ka langan iti sa bala pakirelasyonam dita. Uray saan nga minagwapo na? Basta nagagat kan sana babairo. Uy, Lena. Apay nga kasla na nagtipang panunotam. Makawawit ka ni Jay Pilipinas. Oh, wow. Ada nga mi nagararam a foreigner kanyak, Cherry. Kasla, kayat kun nga klunen. Kas ano nga rodan nga Gianubium ijay Pilipinas? Saan mo't la kayat ti pamilyak da jay lalaki? Sadot, kan babaero. Pudno mo ti kanayon da nga ibaga. Awan na pintas ang masakbayak kan ni Freddy. Kan amang ano las-lastog na nga da ipatpatakder na abalay. Tapno makwartaan naklaang. Kat, ada kanyam data ha? Noan niya ti desisyon mo, si kati makaam mo. Ay, akluneksan da jay a foreigner. Ta, alaan na kano ijay pagilyanda. Ah, talaga? Ay na, mayat nga ron ano kasta Lena. Tapurin na to ti agbalin nga asawam no kas ano. Anyat gagaram, Frede. Sinaanak ni Lena na. Awan ba't mading inararamid ko? No kaano ang nagbalbaliw ako? Sinaanak mo tan. Tulungan da ko maamangay ayaw kan ko na adinak sinaan. Ay awan mabalin me no di na kan kayat ti kabsat ko, Freddy. Nakamirisan na ni Lena, iso sinaan na kan. Ay ayatek ni Lena man ang. Ulbod! Kun kunam lang dayta, tadadolyar ang mawaawat mo. Ang amawanan pa nagtalukmikan ka. Uray dya kabsat ko, naupayan kan ka. Nagbalbaliw ako manang at ang trabaho. Balay, trabaho lang ang tayan ko. Kat danda ni malpasan di ipatpatakder mi abalay mi. Ta nagtinulungan mi adwa tinagastos iti day jay. Alakit din, pumanaw kan Freddy. Pasensya kan angam, awan maitulong mi kan ka. Kasta, asawaan na kan ti foreigner anobyo manakaw. Wantatang. Apa man amal pasti kasarmi, alaan na kun iti pagilyanda. Ay na, nagsaya atag. Kita man lang agpasutigasan na niya. Asino ti mangipagaro pa foreigner gayam ti makagasat mo. Ay, naimbag tadimngeg ka iti pamagbagami ken ka anak ka. Tano saan Sigurado ang nakakaasi ka itan. Patpatgan kayo ngamin. Iso adimngeg kada kayo nanang. May mayat mo't nga adayo ti foreigner anobium kamjay ex mo. Kaya't milaunay aparaken ka na jay. Kumusta, Manang Dalen? Ni, si ka magkayam tinagmaneho iti day tatrak. Apay anyat intulod nyo di takaro ba? Jay order da materyales, Manang. Imadungaminan ti customer ko. Isa dumanon kami pa dituin ngag-deliver. Ha? No kasta, adan negosyom? Sana pa naglastog. Wen, Manang. Ang damot basit swerte kiti negosyo? Kat truck ko pa na ito'y iman manehok. Siya kung tag-deliver, tayo so pati tangdan ko. Lukluk ko naksamot, Freddy. Las-lastog mo samot ako kuam dayta. No di ka mamati, saan ka apilitan Manang? Hanggang sanak ngaglaslastog. Pudno, timbaga na, anak ko. Mayat ka na untibiyag ni Freddy ita. Ada kumparek ama kaam-am mo kenkwana. Anya? No kasta. Talaga nga rod ang nagbalbaliwan. Wen ka no. Ken agpay sugayam nga da impatakder na abalay. Jay balay da kumakan ni Lena. Ay,
No kasta, adamang nga rod karbangan ni Lena iti dadya balay Wan adagastos na ijay. Hello Lena, kumusta ka mutan nga dita sidong dasawam? Apay nga ita lang nga umawag ka? Manang, agawid akong dito Pilipinas. Ha? Apay nga Kanayan nakakabilan ti asawa. Sa bali ti ugali na. Naimon nga uray awang mapag-imimunan na. Anya? Agawid akong manang. Panawag kong ti asawa. Lena, pagsaritaan nyo pa na imbag, tisan nyo pagkinkin na awatan. Di kag darasudos, tani, narigat tibiyag dito Pilipinas. Basta agawid akon. Sakbay apatayan na ti asawa. Anya? Ay naanak ka. Apay nga yakas tamot ng tilangam. Nagkutong kamitain. Kasla di kamot mangmangana nanak ka. Kasano adyak kumutong. Kat imot-mot di asawak. Basit ti pakpakan na kanyak tatang. O kahit anya nga ron ti pangadeng mau. Sina ako ni Jackson. Mabuti nga kun ngagsublikan ko na. Ala, sika ti makaamaw. Sayang. Kung namin ano napintas ti biyag mau iti sidong na dya foreigner. Aywan, nagbalbaliw ba't gaya man ni Preday. Napintas pa iti biyag na itan. Ah? Kastaya tatang? Wain, anak ko. Kat amam jay pinatakder na abalayaw. Agpaiso gayam na ijay. Anya? Ha? Lena, nakabakasyon ka man gayam. Sumra ka Agyaman nak Freddy. Saan ako nga agsubli jay abroad. Ta, pinanawa kong ti foreigner nga asawa. Ha? Apay ngay? Mabuti nga kon. Agkabil mat. Manangimon kun naimot pa'y. Anya? Daytoy ka din jay. Pinatakder mo abalay ta. Kwa. Nakasagana ak amang isubli ti kwarta a share mo dito'y balay, Lena. Ni, sanak mo't nga agsingsingir. Kan, anya ti amom. Amangan no maornos tamot la ti amin kadata. Kat, pagyanan tamot laeng adwa daytoy. Sorry, Lena. Ngam adan sa bali akakabkabalay ko. Kat masikog pa yan. Anya? Ulitek, Lena. Isublik ti nagastos wano share mo iti daytoy abalay. Tadamot amin kanyak dagiti resibo. Agyaman nak iti panang itulod mo kanya dito'y balay, Jordan. Awan anyaman na, kiray. Sumrag kape at agkape ka. Inton maminsan tulangan. Adapay ngamin lakad ko. Rabiin nga man dapay lalakad mo. Uy, mapan ko alam ti abono iti ayan da boss. Uray rabi agtrabaho ka lata. Saan matkat di? Mapan ko la alaan tapno masapa ak nga agabono inton pigat. Ala nga ron Un gayam, no saan ka abisi inton Sabado? Mabalin ka di nga agdate ta. Ha? Sa dinong hay. Sikaman no sa dino ti kayat mo. Ay, amukon. Mang restaurant talaangan. Siyak ti makamoy ti restaurant apapanantangam si ti makamo nga agbayad Ha? Uy, awan kay parikot. Maalak mat ka di tibingay ko inton bigat. At dagastusan ta. Ni Jordan ba tinangitulod ken ka dito'y balay kiray anak ka? Wen tatang, isutin ang sukon kanya kiji trabaho. Nag-overtime kayo aya. Sa makide, Apay nga raw na naladaw ka anagawid ngay. wen atay niyam amunak pa'y kadananang kan tatang na. Kastaya. Simple laang matibalay da tatang. Simple laang ti panagbiag da. Okay lang na ita. Tinapatag. Nagagit kayaw nga agtrabaho.
Tapno saan nga agbisin ti pamilyayon tao. No may papan iti gagat, awan makunak ka ni Jordan. Tanalawa ti garden na. Isugayam day jay tinubyam Jordan anak ko. Una nang. Anyat makunayo ti nobyak nga. Napintas mo. Natangos ti agong na kan natayag pay. Sigurado ang napipintas kan nagugwapon to dagiti agbalin nga apu ko. Ha? Apo ko adagos mo't ibagbagayo nanang. Kasta talaga. Pagtrab-trabahuan na nga'y. Sales lady, jay wagwagan nanang. Kasta gayam. Uy, padak mo't laasaan ang nakapagturpos iti kulehew. Ang okay laang. Tinapatag, agin inayat kayo. Anya nga iti planom kiray? Plano nga? Nalipatam ka di, tinagtutulagan tayo iti na palabas alawas. Ha? Ni, anya ka di day jayan. Nalipatak mutan mo na. Ti-night swimming tayo Matuloy ka noon ton Sabado. Wan gaya. Sumurot ka kadi, no adalakad mo. Ay, sapay nagtulag kami iti boyfriend ko. Ag-date kami ton Sabado. Kasta yan. Ay, sayang mo't beshi. Di ba ni? Adapay mo't next time ako nada. Nasapa kamot anagawid ita anak ko. Adalakad mi itinobyak nanang. Sa dinaw, Ag-date kami man mag. ay kumayat ano kasta. Agbanding kayo mo't ora isag paminsan. Saan apasig at trabaho ti pampanunutan niya. Iso na lang ta, madanagan aklaunay nanang. Apay, anyat pagdanaga manak ko. Restaurant kanu nga ro ti papanan may. Amangan iti restaurant na iti sosyal ti panganan may. Anya kumangay ita anak ko. Awan ananang. Jaklakid di ammo ti aramida ki jay. Adamo jay nobyam amang isurukan ka no bilang laeng. Nakababain mo't ano isupay lang ti mangisuro iti aramida. Awan dakas na anak ko. No talaga mo lang ay ayaten na ka. Maawatan na dayta. Kunaktumot na sosyal a restaurant ti imayan may. Jordan, okay ka kadilaan? Ha? Wine. Okay aklang. Hape ka di. Kaslasan ka nga minakomportable. Kasla burido ka. Ha? Ni saan kiray? Saan? Adto ti minuda. Agpili ka mutin iti kayat mo. Kat si kamalangan tag-order. Noan niya ti order mo. Isumutan ti kanag. Kan lumabalin. Sika ko man ti order. Oh, ato ti pagbayad mo. Ha? Sigurado ka? Wine. Alang nga ron. Basta ibusan ta ati orderan ta. Nay. Adda tinidor. Kasano na ita? Sapay jak amo tag tinidor. Mangan ka na, Jordan. Sige lang. Ni, apay, di mo ka di magustuhan ti makan nga in order ko? Ha? Ni saan man? Kayat ko. Sigurado ka Amangan mo mapilpilitan ka laang. Saan mat kit ni? Sa anak mat na napili no may papaniti makan. Kanya pa lang arot tararamidam nga Mangantan agtinidor ka. Atoy. Agyaman ak. Ay, kasano nga yung aramatan to'y tinidor. Ikarigata. Tapno di na panunutan nga ignoranti ak. Tuladak tira aramidan na. Sapay nagdakkel to'y karne ama tinidor. Ay! Anya matararamida mo nga, Jordan? Ay, sorry, Kiray. Jak in kagara. Jak na-control ti panang pisik iti karne babaan ti tinidor. Timayabmut ti karne di tarupam. Sorry, Kiray. Anya matan? Awanan Nadadaalan ti make-up ko. Sorry talaga. Iyag mo ta punasak tarupam. Saanan? Inakagdira mo si Jessie Aran. Agawit tan, Jordan. Kunak man wagpasyar ta pa. Kunam nga ado pa ti pagpasyaran ta. Saanan? Si maduta ko. Ha? Si kaano kaya mo tagpasyar? Mapangkalat ta. Tano siya kagawid akon. Nay, apayan nga. Anda ka di parikaw.
Basta mo na ako nga gawin, no di mo pa'y kayat na gawin. Panawang kan, Jordan. Nay, nagawid ka mo't adagaw skiray. Unak man lumarabian ka. Kan itaman pa'y adi nakaintulod jay nubiyaom. Naupayak, tatang. Nay, apay, anyat nakaupayam. Ignoranti magayam da dya, Jordan. Di na mo tagtinidor ka nag-chopstick. Ha? Pinarsyakan na pa'y turupak iti karne. Masurunak. Ha? Ay kat kaitan ti pakaupayam kan kuana. Nagrabaw mo't arasunan anak kaw. Ay no siya, big deal day jayan na rason, tatang. Saan la siguro ang nairwam I-break ko kay din, ha? Diyak kaya ti boyfriend nga ignorante. Mangibabain tulaang. Apay ako na madi ka nag-enjoy iti date yu iti nobya manakaw. Sa bali ngamin ti jar ni Kiray, kabayatan ti kaadami di restaurant nanang. Nay, apay ngay. Diyak ngamin amot ti agtinidor. Timayab di karni asidak, idi pinilit ko ti nagtinidor. Hindi ko nagbaliw mo't ng timod na. Anya, Kasla na dismaya la unay kanyak. apay ngamin anag tinidor ka no di mo amo. Di ka pala nagkamot. Pinilit nakmat ngamin na nagtinidor. Mabain nakmat nga agkamot Tas sosyal a restaurant tayo dyan. Kan mabain na kitinobyak. Anya, kat no i-break na ka, di okay lang. Adupay mo ti babae dita. No naupayon kan ka, kat di na kan kayat. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kan kwa na anak ko. Makapaupay, friend. Ignorante magayam day dya, Jordan. Di na magayam ang mutag tinidor. Anya? Day talaang tinakaupayam kan kwa na. Nagrabaw mo't arasunan. Ay, nano siya, big deal day tanabanag kanyak. Ta syempre, no da papanan minto nga okasyon kat ikuyog ko, di mangibabay, no di na amutag tinidor. Isungay break ko kay din. Anya? Ay sus, di ka man agdardara sudos, Beshi. Agpanunot ka na imbang, sakbay nga agdesisyon ka. Hay, basta jak kaya ti ignorante a boyfriend, period. Anya tiraramidam dito balay, Jordan? Di mo mat ngamin sungsung batan dagiti tawag ko ken ka. Isu nga imayak dito yan Apay, di ka makarik na. Apay ay akasta kamutan Kiray. Agbreak tan. Anya? Apay nga akasta ti ibagbagam. Ay, basta. Agbreak tan. Jak kaya ti ignorante a boyfriend. Grabe ka mat. Masakit mat ti kasta pa nagsasaom. Gapo ka na itajak amo ti agtinidor. Ibagamon nga ignoranti ak. Kanya pa'y ngay. Apay nga yakasta. Siyak tupay. Awan na pulos nangag mo kanyak. Sa anak anaupay ken ka nga uray bilbilan ka. Ha? Ta siyempre, saan nga umdas dahi ta arason apangisinaaken ka. Kaputa ay ayaten ka. Basta. Agsinatan, period. Awanan ba inday dya, Jordan? Apay manen aya anak kaw. Agasam. Bilbilan na kanukay din. Ha? Ay kitpudno mat nga main. Tadi kamot nga min agdayat. Makapasuron. Ngam sana balay tayong break kon. Husto lang ti naramid ko. Tasaan lagayam nga ignorante. Judgmental pay. Nauyaw katawanan ba'y na lalakin? Di ka agsaw ti kasta. Tauray si ka kat judgmental ka maut. Nay, an-anwam ti adu at tinidor anak ko. Agpraktisak man mat ngagtinidor. Tapno di nakatawan na di akiray na nang. No kasta, at dapay plano makisinubyan iti day di ababay. So ngagpraktis kamutan ngagtinidor. Sana na nang. Sana para ken kuha na dito nga ramidag. Itaan niya kumaaga po ang magsinubyanak pa lang iti babae akas di galad na. Ha? Sigurado ka? Una nang. No di na kaya ti ignorante. Jakmat kaya ti piling perfecto a tao.
Ayun saan laang mat nga iso ti babae dito'y lubong kunak manen anak ko. Upat atawanan tinapalabas. Sipod nag-break kayo kin ni Jordan. Nga maging gaita, awan pa'y matnobyom kiray. Awam pa'y ngarod mo na. Ni Jordan, at ang nobya na. Si Kangay, kaano mat amakirelasyon ka manan? No kasta? Adan nobya ni Jordan? Ni Clarissa, di takabangibang abarangay tinobya na ita. Nakitak ni Clarissa ijay balayday din na minsan. Kat nakaistorya. Clarissa? Sino ang Clarissa? Ni Clarissa ami wife Ay, ya? Wen, nagasat nga ron ni Jordan. Tauray simple la atao. Kat inaklon ti maisa ami wife. Kan kaya't asawan day ta, naka-move onan. Nobya ka din ni Jordan, di inyawin na, Marilucia. Wen, ni Clarissa. Midwife day jay, saan ka day, Maray? Wen, pare. Mas daawak nga rod. Takinayat na mo ti anak ko. Nga uray simple laeng. Kasta talaga ni Ayat. Awan pilpilyon na. Ni Kiray ngay, adda ka di matan nobyo na. Sipod nag-break na kan Jordan, awan mo't tayo tinyam amuna kanyak. Kud, napintas mo ti anak mo. Jak manamaw no, anya mo't ti plano na tibiyag na. Ang mga nugasat na tiyagbaak. Kasanumot nga men, grabe ti kinauyaw na. Napili launay iti agbalin anubyaw. Agoray ka. Lalaki matawal paper ti cellphone mo, Kiray. Wen, ni Charlie dayta. Sino mat data, Charlie? Boyfriend ko Nakasapul ako iti kasukat ni Jordan. Anya? Taga-ano ngay mat data? Taga di syudad. Namamok iti kasaran nga inatendarak idi. Inyam-amom ka din kinitatang mo? Saan pa'y friend? Sana nakasapulan dayta. Tapara kanyak, may ka rin ni Charlie. Ngamin, saan nga ignorante akas ka ni Jordan? Nay, edi kalman pa'y nagdaldalos ka, Kiray, anak ka. Ada bisita maya. Adda tatang. Sino nga ay? Ni Charlie. Boyfriend ko at taga syudad. Ay, nukasta, adan nobyam. Ay, salamat. Kunaklakit din nagbaak ka abalasang. Nagkunang agbaakak. Iti kasya kinapintas ko agbaakak. Sayang ati kinalasbang ko. Malangaraw. Ibagam itinobyam tagpasyar diti balay tapno maamamok maid. Tatang, iso ni Charlie. Charlie, iso ni tatang ko. Naibangal daw yo, tata. Kastamat kan ka baraw. Agtugaw ka Agyaman tata. Kumusta ti biyahay? Makabanong nga ron, tata. Rayumat gayam di ti lugar yo. Ay kat naimbag ata na anusam tinagbiyahi iti adayaw paraw. Awan mat ngaminan ti choice, tata. Tatang, agmerienda tayo pa'y. Ituloy yun to namadamdam at tagsarita. Ala, erwar mo nga rudan tayo kape kan kamutay, anak ka. Jack agmerindan. Dakay latan Kiray. Napsuga pa. Manak ka nasabali anadlaw ko itinobyaw. Apay tatang? Saan samat na nairwa mitirigat na jay. Napurma launay nga men. Kan kasla di na kaya ti simple amakan. Kan tintiniduren na di tinuno nga ikan asindata yaw. Natural at taga syudad nga ron. Mayat kay di at sosyal. Saan nga ignorante? Apay nga italasong batam ti awag ko, Charlie. Nagulit ka mata niya. Saan ka lang arudan na replyan? Awag ka palang awag. Saan ka mo tasigod akasta Agbrektan. Anya? Brektan. Ta sana kaskan ka ti babaeng harapap ko. Apay,
Anya ti di mo nagustuhan kanya kaya? Ibaga matap no amok. Sorry. Ngam sana kaya't nagtidadakkel ko apo bre ti masawa. Anya? Mabanglesen tayo na po iti sangwanam anak ka. Mangan kan Sa anak ang mabisin, tatang. Di mon panunutin jay nobyom. Tsak la kursonada day jay aparaken ka ta nakaar-arte. Madlaw adi makalitibak na nga pamilya. Sana na irwam iti rigat na jay. Kimandila na iti ramramay na. Talaga ka di nga agmamalasakken ay at tatang. Sa anak ka no may kariti pamilya ni Charlie. Tasan ka no kaya dagiti dadakkel na ti pobre akas kanya. Daita nga ron, Kate. Kababain, ti may kamang kadakwada, anak ko. Awan ikarkarit ta. Apay, di ka mabutang nga amang ano alilaan da kanto ijay. Ha? Iso alipati maun. Sumapul kalangan iti sa balay. Ado dita, anak ko. Patsik nga adun to pa ti agaram kan ka. Ay, agba akaksamot at talagan. Saan? Di mo itulok Ang no talaga kasta tigasat mo akit. Aklonam, anak ko. Awan mabalinta. Kiray, agpabunyag kami intun umay alawas. Mabalinta di asikati may nga alaan mi aninang? Ha? Ako, Jordan? Ang may kamanon ngay na dyan nga anak yu kan ni midwife. May katlo na. O sika, kaano ang makiasawa ka ngay? Tapno adamot anakan mi itibunyag Di mo ni ipalpalagip dayta. Talinipat kunti may papan iti dayta abanag. Ha? Apay ngay? Basta, awan ganas kun. Alang ron Basta may sakan to anina nga niya. Sige latan, Jordan. Pabunyagan mi tay anak mi kinilakay ko. Si kanto ti may sa aninang wan. Ay, katalalataan mo na. Ay, agpatingga akla ka din itinini ng laeng. Ha? Nagadon tinanak ko iti bunyag. Ngamjak mo lang makaasawan. Madanaga na katalagan. Mas daawak mo't nga rod. Napintas ka mo't. Ngam apay nga tangay, adi ka mo't lang maasawaanan. Wano, napili ka launay manan. Saan mo? Ingkarikto pa yan itibagi ka no adagaram kanya kaklo na kadagusan nga uray simple alalaki. Nga mauray may isang agaram kanyak. Anya? Diyak kaya tagmay may sa muna. Kaya't kukumamot ate adakad kadwak. Tekas lakan ka nga adda kabinadang mo itirigat kan ginawa. Ala, urayom latan friend. Patsik adumteng tumot tay lalaki aparaken ka. Manang! Biyanan! Lalisay, may bibili ng tinapay. Ay, sus. Sapa hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na raw. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak kat karae, tagsubli at nga dagos di bakery. Kabaka da gumatang. Naimbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di bakery. Nay, sino ngay datag tuk-tuk-tuk iti gate? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita.
Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa Bikiray. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Firday. Ulaw ang apelyido ko. Firdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde ulong? Oo, ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si Sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, no? Ay, hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay, hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na, ating. Pakisabi mo nga, maka-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Ay, naglukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna padak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no at Tagalog. Bagbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Ferdy? Ay, sir. May bonus naman siguro sa December, ano, sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Ferdy. Istayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat, sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Ferdy. Dalisay, ikaw nang bahala kay Ferdy, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Nay, hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam ammo ti agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako, may. Ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya syempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sarot ka siguro niya. Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw unay nga Ilocano ka. Agin ka man. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo kasi sumiyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, Dalisay. Tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo eh. Awan kung mano-mano wala kang laban. Sobra ka naman, Dalisay. Ay, totoo naman Mala, ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumwarta ita na day off ta. Ay, sige. Nga magdigusak pa ya. Naladawak kami na nagreeng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon na karod niya. Wun. Sige, bye. Bye, Nalen. Saan ka na naman pupunta kay Dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isama mo naman ako Jack nga rod kayat. Apay ayada gulit Ikagpasyal nga siksi ka Wala nga rin akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kasla magkano nga ro ti kwartam hold up kanyam. Di ka man nagtaga-tagalog, tamok matla nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timbang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo ti madurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kontimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-away ka.
Bakit na naman ang kutil ka? Awan, basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka, kat pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Grub-grub-watak kat. Sasama na ako ah. Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat, aya. Kat, kumusta ti trabaho, friend? Mayat-mayat, nasingpet mo tiyan mo. Sika ngay. Ada nga ron pa karuan di bus ko isi grocery. No dakkel ti kita, nasingpat. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Agam, adusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, wano dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarangrang numaminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ha? Ni, at magkayam katuwang dalisay. Asino day ta? Nobyo? Ay, saan? Saglit lang ah. At mag-order ako ng kakainin ko din ah. Waiter! Mag-order nga ako. Nagloko na itataon. Si Murot Kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot Kid din. Kuna na ngamin itay nga sumurot ngam linibasak. Si Murot magaya madyak na siputan. Alakit kadwaan talatan kaasimag. Umay ka Kid din. Umalis ta iti labisaan. Ije nga to, mapantay ije second floor. Darasam. Ala, kasanon nga no sa pala. Basta umay kan. Darasam na liin. Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko na itarupam. Bakit mo ako karurod? Aya, wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano mo man nga isarang-sarang kanyak na itarupam. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo, ako rururod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Bagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay. Perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka naman ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Di ka kundi uyaw. Tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan. Deta kinakutong mau. Ay, Saus, hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko ngayong malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito ikunak. Maysa. Sige, cute Feeling gwapo. San Marco. Pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? At bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Sige. Hayaan mo. At kakausapin ko. Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Perde. Ay, hindi ko alam Tinitignan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo, Huwag mong asarin. Baka lumayas siya, Perde. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, ay. Tinapon kit din niya. Sige. Hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon lang siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga agtutulad ka? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadam. Hindi naman kita tinutulad. Ay, ingka agsukat, makapasuron ka man. Wala na akong damit. Dinapan ko na. Maysa, ingka agsukat kunak na Wala nga raw akong damit. Basa. Siyak madlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Apay anak kami suot ka, Dalisay. Makapasuron
kasursurun day dya pada ta nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdi ti ibagbagam? Ay na, nagmayat lakit din ako kudo-kudo-tan. Nga launay ayat ti gurguraan kang kuana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adamay tsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kan ti may sapay kasursurun ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti Iloco. The more you hate, the more you love. Kunadamat. Ay, pulos mat. Di oray aw-awan. Hoy! Anyat sit-sit-sitam dita si Ka Verde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sungbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba? Makitam, Ilocano ti Loco Verde. Ay na, makapasara talaga. Amang waya. Amang kao. Abay kaya di nakinuray. Amang. Papayutan. Sige, ilang. Agawin na kadagaw. Bye. Wala. Dalisay. Ay, anyat sangitam, Verde. Niyamang kao. Natayan. Imbati na kamay. Anya. Ay, condolence, Verde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdi. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y, Verde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpot pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Eh, sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Verde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, kwa, sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin. Dalisay. Para babalik ako. Verde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya No, inlibak ko ng Ilocano Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya kiti panagawid ka. Palubusan na kamot ni Sir Kite. Tapno sigurado ang agsubliyak dito. Kwa? Makaammo ka, Verde? Nay, adamat ka dwa masimangpat, Verde. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Ha? Verde? Dalisay. Iso ni inang ka. Agmano ka? Agmano ak nana. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbag man ta kinayat mo to'y anak ko. Ay, kwa? Sige inang. Tayam amok ni Dalisay ka dagiti kakapagyan tayaw. Adtoy ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no dayta ko na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan, ha? Ay naman. Di tanto mo ilatrong na. Agraraman. Ay, unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agaram ha. Marikrik nak magkay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Amok akayat na. Saan ka day? Feeling. I love you, Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kong parigatan. Dakamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wine. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tang agsubli jay? Anya? Planuhin taki, di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pala nakaklon, day takasarti ibagbagamon? Ay na.
Amok amabain ka lamang ibagay ti I love you kanya. Amok nga ayatin na ko. Apay no di na kay ayatin, sumurot ka nga rod kanya. Iti panagawid ka. Alaman. Ha? Isungag kasartakid dahin. Talunin ta ti talon mi dito. Tawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, dalisay. Taadaw, ti bagas, kinatang dito. Ado, pa'y titarakin ko manok dito, Isungag kasartan, way. Tagasawa takiday. Manang Biyana! Nakaluto ka, Diana. Wala nang, nakaidasarak pa yun Manganta yun. Sige, tama bisin ako. Aday tati plato yun, nanang. Ne, adda umay Anti Suleng. Magsandaya na, Umayak man. Di manan insan marsyano, nanang. Ala, inkapastro kan di kasinsin mo, anak ko. Wala nang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo, antay. Insan? Nagadubo ni Diana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, san pa'y antay? Diana, yala am ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Oh, ato iti plato minsan. Ay na. Kapabain insan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababain na kaon. Ay ket, mairanamot nga ron nga panangan. Nukas ta nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakideng. Ay na. Solve. Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y laasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangangangamin ko man na. Tugot ko ay tikaldiraw. Nanganak ko. Nabsuga. Nanganam, Sa dino pa'y kuma. Iji balay danti suling anya, napan ka man na nakipangan. Uy, tanim imas ti sida inday jay. Awa mo ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Sladyak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lang mabain iti kastangar aramidan. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Medyak kabagyan ida. Isuag bainak. Ngam kapamilyak dagi jay. Iso nga wanti rumbang pagbainak. Uray pay. Kin may sa, awisin tak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagkapan niya anti Suleng. Ijay, tsindaan, kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niyo, antay. Makasidsidaak nga ron iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas antay. Sige, tayawid kun to'y pinalingkik, kaanakan. Sige antay, kaimasin niyo, tiaglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Nahustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas na nang. Aduman timakan ko no kastoy laang. Sige, mangan tangaraw din, anak ko. Agaukan iti inapaw, tanakagauak matin iti sidaan ta. Wala nang. Anti Suleng, insan na yan ha. Umayak man. Ne, nakasinsin mo. Ingkalukatan tiri daw. Tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul mo. Amangan no adaman buloden nan Ala, ingkalukatan ng tiri daw. Antay. Bumulod man iti nilkater yaw. Nangikabilam iti nilcutter, Diana. Yan na dayjayan. Ay, dayjay gayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyamanak. At idog naminin, nagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nilkater may. Kin, ditoya ka ngag nilkater, antay. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, antay? Umay ka, tamangan tayaw. Kababain, antay. Pagbain ng kumamay, mga kakit din. Naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, antay. Anya lakit din aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Oh, ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, antay. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawam na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Di lang makipangan ti pagalistuan da.
Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala. Agrawaman. Kanayon nga umay makipangan dito yung balay siya. Imbis na makatipid kayo. Saan? May laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makan la dayta. Saan ang nasaya at ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kini na di amarsanaw. Isukati makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagay. Anya si Dayo ay. Paksiw nga ikan. Kantay prito a karnik baboy. Ay, ada pa ha. Adda pa'y Mark. Mangan ka? Inka ni di kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, umon man ta. Tani, mabisina ka bagay. Dapay nga minangan kahit. Ay, Wayne ka bagay. Nakapinsyon ka. Weng, apay aya? Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igidan kung to abayaran jay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwartak? Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana ah. Awan mo't bibiyagan na. Ado, ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan ka ba, guys? Maasi ka kanya. Si ka lang ti amok nga satgan. Si ka lang amin tinaanos amang patpautang kanya. Kaya naghimot dagiti kakabsat ta. Si ka ti kaanusan. Iso a paborito ka akabsat ka o kabagay. Sige, mabait lang nga raw. Tay nakalaan ti utangam kabagay. Adda pa'y kwartam, anak ko. Adda pa'y matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwartak. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo mat Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. San nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yun pa utangan nanang. Anya ka matun, Diana. Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Ay, saan ko nga imimutan? Ibagbagak lang ti Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Tada papanak. Papanamanon, kat pananganon. Anyat linuto masiday na ya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayo ti sidag. Gurrood to man nagurrooday. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti pusporo, iti balay danti suleng. An-anwam ti puspuro kat addamot tay later. Pusporo nga rod ti kayat kung usaran, Mersay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Danti suleng. Umaya man. Simre kaklatan na. Nakalukat mo ti daw yaw. Umaya ko mabumulot iti pusporo yaw, antay. Mangan tayo pa anakan. Ha? Anyat si Dayo aya, antay. Siniga nga baboy. Ay no, nagimasay. Umay man na naging bubulot na ito akasinsin ko. Namkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana. Nakamatider ka malata di tanan ko. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dituyan. Huwan na. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Iso ama sa dutan nga agtrabaho, taadda namaan na apakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana. Kano kanayon ti apam eh. Uray saan kanon nga agtrabaho. Taaddamot pakipangpanganan na iti naimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ni antisuling akaanakan na. Ha? Kan pagpasikat na pa'y ti kanayon na apanagdulse iji balayo. Cake kas kada ice cream kano ti kang kanan na ijay. Wan taupin mo't nin San Marciano ijabalay Mercy. Dayta nga rod ket. Paglastog na unay dayta. Iso ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana pabalinti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklan nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan. Wan nga rod. Mala, di ka madanagan ta kasaritak tumanan ni Nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan na iti kakabagyan na. Iso nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyak laeng ti kay kayat na nga antina.
Kat ni makabagis ko. Siyaklaang mati kay kayat na. Tasyak ti kaanusan, kada kaming akakabsat. Wen taad da kayat da kada kayo. At daman kinawan, kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot, gapo iti panang panpanoy-noy kada kwada. Basta pa kay dayawak, tiyar aramiden, dagiti kakabagya. Asyak, tiyas asit ganda. Tamangi pakita, anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka ba, guys? Ay katuan kabagais. Sika ti paborito ka kabsat, tada singpet ka akais istorya ka ba, guys? Naidaklan ka akabsat, pagwadan ka, awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagais. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madingamin ti agim imot kabagais. Tano na imot ka, imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado nga ijay tulangit ti papanam numatay ka kabagais. Ay na, sa anak pa'y amatay si Kamot. Ay wen, agbiag ka pa itinapaot. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagais. Oh. Anya day ta, awan tay ay glass ko. Diyak mabasa. Ay na, di mun basaan. Basta pirma am lata. Tapagsayaatan mo't na day kabagais. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kastaya, mabitla nga raw tayo nakmangala iti bullpen. Ay, sana. Adda bulpin ko kabagis. Dito na eh. Nakasanganan. Na itala agpirman kabagay. Anday, pautangan dakman? Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maya, Marciano. Ay, kuma. 3,000 pesos kuma, anday. Ta, gumatang ak iti yero. Ta, nadadaalan ta yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay, ado ti ag-agasak iti bagay kaanakan. Tumawat kay to palakin insan dayana, anday. Anya, Alan anday, kakaasi kami. Sapay addaw may abagyaw. Mabasa kami iti balay. Ta abot-abot ti bubong may. sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang akon iti agas yon, tamok nga awan manan kwarta yon. Pasensya ka pa'y laeng, taimutang man ngaminan, di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah mangantayon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anateng nanang. Ustupay lang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day dya kasinsin ko. Anti sulang, adda kayaw. Kunakun kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka kadiagim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang panangan nyo anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na insan. Insan. Di mo sa pinagautay karne Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ha? Ay, kastaya, insan. Ay, kwa. Nabsoga gayam, antay, insan. Nanganak gayam ni balay. Nalipatak mo na nanganak gayam ay. Abay da jay, nalipatak at paisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan na naimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan, ay na, isupay ang ti makaununa asumangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidaan da. Mayat kit di atin natang. Manjak. Agguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni tiagas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga imay dagiti kakabagyak itay nakaturog, ha? Awan, mate. Ay na, di yun naman dagi dya at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngam ka patawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan.
Apay ngay akas Jayda. Isong amuyo ita, nanang. Nana Suleg! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang Inak kita, ano, sino day jay? Apay asak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turan day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yo? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo, day tananang. Da amo akin ko na. Di namat imbaga nga utang gayam dayta. Ti imbaga na kat pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan Manang Biyana! Nanang, apay nga tangag purpur mo ti buok kong. Nan, kita akman. Allah, wala pa siya. Nagadumat ti purpur nan. Nagkukuka di rabi aya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Kat, isumot na ti wayak apa nagkuko. Tandamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti may bagbaga kada kayo. Ay na, anday takay manon. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Huwag ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kadakwada, Ilma. Ay na, nanang. Anday takay manon. Natangken kay di ti ulom Umapa kay manon. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayo nga gina. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya man idi rabi Sumot lang agap-apa kayo manin na. Apay, di mo amaw nga doon nada ka, isti pa nagkukumit tinasip nga Ilma. Agpurpur ti po, kanagapat anak, kanaganak. Ay na. Da kayo matlatyagar aramid iti pag-aapaan, tatang. Nanang. Agugubat tayo no isaw. Natangken nga ti ulong. Isong aga-apa tayo, Elma. Basol mo, no apay nga agaapat tayo ita, Ilma. Basol mo! Makapakatawa madadya ka trabaho, manang. Kat, hindi kwan. Anya nga iti si Maruna na pasamak, ading. Natinag na, yung pustiso na. Ay, agulimag kayo man nga kapsat. Isardang yun ay tapan nagkatawa yaw. Ha? Amuyo, Domingo ita. Nung kumanatawa kayaw. Man, ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarog ti agkatawa iti Domingo. Aldaaw para iti apo ti Domingo. Isong agulimag kayo. Makakatkatawa kami nga rudmet, tatang. Agulimag kayo kunak, Arlene. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrag kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantang iti silita. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Gusto ti katawa kunak. Uwan, tatang! Kaano nga ngayam amunak ka nagiti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Ay, Anya, kuwang amin. sigurado ka? Nakasagana kan asumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmat ka namang sarsarong karking ka iji balayaw. Sige nga, Ron. Ipasyar ka iji balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kaayan-ayat ko. Ronald, iso dadagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador! Balsamador ka. Ay sos, bari-bari. No ada kayo asimurol ti dayto atao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Abay, nanang. Mangyatag ka man, dalasum! Ha? Anyaman ti bagbagayon, nana? Ay na, tila isang sangpo mo dito balay, Ilma. Mangyatang tayo. Ta mga nusir kunti malas di balay tayo. Ronald Baraw, mabitla nga. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpat no pasigmat akararwati nakaupakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagita nga ibagbagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamit fourth eye kaw.
Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin kwa na. Ay na, saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idi nagisyob. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray sak, nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas masaya may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigay. Nalaka may abot ti kasyay. Nalaka madisgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit ang matay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayon. Abay nga di baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mapit mo't amatay, takanayon dapar dyan. Uy-uyawan yung di tao. Sana pa naguyaw. Ibagbagami la ti akpay show. Wan, iso asinamon na dyan lalakay. Na mabalo ka adagaw. No iso ti pakiasawam. Babasay, dagiti lapayag na. Ala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti bagbagadanahan ng kantatang. Manang? Basol danahan ng kantatang da ito'y. Adamat basol tinubium Di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat na ken ka, manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinubiok? Apay tinubyong, Arlene. Kaya't nan ngagkasar kami, manang. Amangan no addaman maibagadananan kang tatangan. No siyak ka, agkasar kayon itilimod. Ta sigurado adilawan damanan. Among matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabutil ngak, manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang kwek, Arlene? Ni Johnny, nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyom. Apay nga itala nga ibagam. Mabutil ngak ngamin, nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agunget? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, nanang. Si Pengti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado ti nakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng pala ang tanupiyong, Arlene. Saan mi akayak dayjay aparakin ka, Arlene? Taapay mo't ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Kat no siping ka no ti tangan ti iba na. Ay sos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duan to ti asawa dayjay. Tila ibagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin ngay bagbagayo. Ay. Di ka suksukir. Pausto amay ngay bagbagamay, Arlene. Kan kuna ni nanang mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong ti kasjay. Anya? Kakasikan taw, itikabel kin kwa na. Isu asinam dayjay. Sana may karinayay kin ka. Agbabawi kan taw, no iso ti pakiasawam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe day tangayat-ayat. No agtuok ka magtitisidog na. Sinaam na jay, Arlene. Oy, Ilma, umay nakakanupasyara ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ala nila yan, tili ibagbagana. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kanupasyaran. Agpakpakuyog nga rin kanyak. Anya? Kuyog aktawen. Di mo bas-basta dun Nasiyang patmat ni Manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Iswa di mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilma, umay ka man. Kaday paramid ko kin ka anakaw. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipiyang. Ay, kastamat, Lia. Adabi ti paramid ka kin ni Ilma. Way, Sige, agawidak matan, tatapipiyang. nanggagaw timbagaday kay Alia. Ya kaya ti kabsat na agparakin ka. Ha? Ay, di mo pasang bayad dito'y balay ti kabsat na. Kaagis ang part, iti malas na jay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, ini nagpakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banda jay no adapigad. Tila ibagbagayo manan. Ay, makamukan o di ka mabaday. Basta jak kayat na jay alalakay, para kita. Elma, Arlene,
Bumakat kayon abala siyang. Apay awan plano yaw makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't dagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wen nga rod iso nga ita, awanon ti agaram kada kami, tabumakat kamin. Mabalintay! Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo't dagiti agar-aram kada kami, ide kaububingan mi pailaan. Makiasawa kayo! Awan pulita yaw, aba! Iso makiasawa kayo! Wen, uray adala ko mamay siya makiasawa kada kayaw. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min nga tateng yo. Anya nga'y, nabakitan kami na babalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayaw. Anya? Wan, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyag to, nga sino kada kayo, ti kayat na ngasawaan. Ni manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Ay kuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Sino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak a pensyonado, ken negosyante abalo. Ay si Carlene, si kantiyaram ko kini Antonio. Tauray lakayan, patyag natin dog pa'y tibiyag na. Taragdakal kilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakit langan na balasang. Si kangarudan Ilma, nalawa timuging ni Antonio. Nalaing tong tagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka magkasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Ilma. Nabakitan ka lang arudan. Kundi pangina kayo pailag. Dabo matlakad na kayo Isuan na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mong tutupan ni tatang. Sika, Ilma, tas sika ti bakbakay. Sika, ti makiasawa kini Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Anya? Diyak kaya ti makiasawa ka ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma. No apay mo't ngamin nakas jay gananang kan tatang Inis istriktuan data iti kalabas. Sa itatan na bakitan tan abalasang, pilitan datan na makiasawa iti dita mo't kayat. Wen nga rod lakay pay mo't nga rod. Ay. Apay, anyat sang-sangitan niyo, tatang. Ni Antonio, natayan. Niya? Ay, salamat. Anyat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Awanan, sana na matuloy ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Daktal mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay mo tadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.